Magmatinumanon ka lang sa sugo ni Jesus. Hatagan kitang kinabuhing walay pagkatapos. Lunlun kalipayan, mabatnan tang tanan. Magkita sa langit ang tanan nga mga balaan. Magmatinumanon ka lang sa sugo ni Jesus. Hatagan kitang kinabuhing walay pagkatapos. Lunlun kalipayan, mabatnan tang tanan. Makita sa langit ang tanan nga mga balaan. Magkita sa langit ang tanan nga mga balaan. Magkita sa langit ang tanan nga mga balaan. Moto record nga pinubre. Dar revelation. Nga ni raw, cellphone ra mi gamit. Pobre pa man me, nga ni raw mo pag-release. Okay, kasabot mo?